Permahanay sa deed of usufruct alang sa tukuran nga typical fire station sa Uslob kipasiugda sa BFP Cebu Province. Kipasiugdahan sa Office of the Provincial Fire Marshal Cebu Province ubos sa liderato ni Fire Superintendent Manasseh G. Bautista ang usa ka deed of usufruct signing ceremony alang sa umaabot nga pagtukod sa typical fire station sa lungsod sa Uslob. Ang maong panagtigom gihimo uban ang partisipasyon sa dagkong personalidad gikan sa Bureau of Fire Protection ug sa lokal nga kagamhanan. Mitambong sa maong seremonya ang Regional Director sa BFP Region 7 nga si Fire Chief Superintendent Fred Linasan Trajeras Jr., Honorable Attorney Ronald Guaren, Municipal Mayor sa Uslob, Honorable Fidel Ricardo Nazareno, Vice Alcalde, uban sa mga sakop sa Sangguniang Bayan, mga hepe sa departamento sa LGU, mga representante sa nasugdong ahensya ug mga fire marshal gikan sa kasikbit nga mga lungsod. Ang permahanay sa deed of usufruct o sa kadakong lakang padulong sa pagtukod sa usa ka moderno ug standard nga fire station nga magpalig-on sa kapasidad sa BFP Uslob sa pagresponde sa kalayo ug uban pang emerhensiya. Kini nga kalihukan usa ka lig-on nga pamatuod sa panagiusa tali sa Bureau of Fire Protection ug sa lokal nga kagamhanan sa Uslob. Usa ka panagiusa nga nagtinghuwa sa mas luwas, mas andam ug mas lig-on nga komunidad. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Yonara Nama.